Gilayong gitubag ni Congressman Paulo Pulong Duterte ang pamahayag ni Department of the Interior and Local Government kun DILG Secretary John Vic Rimulya nga quote-unquote sabog kunhay lamang si Congressman Paulo Pulong Duterte sa iyang gisulting dunanay arrest warrant batok kang Senador Christopher Lawrence Bongo ug sa duha ka police officers. Sa pamahayag ni Congressman Pulong aron nga masayran matud pa kung kinsa ang hay or sabog, simple lamang matud pa ang solusyon or mao ang pagpa-hair follicle drug test. Iyang gisulting pwede sab nga ubanon ni Rimulya ang iyang boss, asawa ug anak niini nga nagpasabot nila Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM or sa First Family. Pinaagi niini mahuman na matud pa ang istorya. Dugang hipuno nga basin lahi ang sabog nga gipasabot niini kung mamahimo matud pang sabog sa gahom, sa korupsyon ug paggahambog. Iya usab gitambagan si Rimulya nga manamin una aron nga matubag niini ang iyang gisulti kung kinsa ang sabog kun kinsa ang hay.